Eto na, simulan na natin ang ating alamat. You're still listening to Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. Sa inyong mga radyo, sa online, nagtanaw mo sa playback.tv. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban ka na mo. Officially missing you, Yurika. Sige. Juanito Kives, daghang salamat. And our guest for tonight, si Sam. Mura kailangan ko mo sponsor siyang internet siguro diyan, no? Saka, nakot sa kada, wifi ka day. Siya gamit ni mo. Ay, wait. Sorry. Ana. Saan na yung gamit ni mo, Sam? Wi-Fi na? Hello. Yes. Wi-Fi ka. Hello, Sam. Actually, sa Carmen, naka-fiber ko, pero diri man good sa Lumina. Kung ano ni siya prepaid, munong hinay. I'm very sorry. Daghanan ni mo balay. Yeah, shoutout ko sa akong best friend. Kaya actually, birthday niya mo nung na ako diri. Na-birthday ka pala. Tadi na ka matulog, so gubuhar na sad. Ana, gubuhar. Nag-burnout. Nag-burnout. Nag-burnout na sa dira sa Kuon. Sa Westwoods. Okay. Ito na ating letter for today. Pangit dira ang inyong subdivision. Try lang. Try lang. Ito na atong letter for today. Wala lagi na si camera ko. Dear Honorable Councilor Bernie. Moto, basta dili galing mo honor, mag-konsehal mo para ma-honor mo. Mayong adlaw kanimo, ako si Rebecca, 34 years old. Og kasal na mi sa akong bana sulod sa napulo ka tuig. Ang among relasyon murag gyud og roller coaster. Dili pwede sa piriyahan? Dagan kahigayon nga nakita nako nga naa siya'y laing babae. Okay. Usa diya LGBT. Hoy ha? Napapanahon ba to? Pero tungod kay love kayo nako siya. Permi nako siya gipasaylo. Mao lagi. Gato ko nga ni-change na gid siya. O nagsalig ko nga okay na mi karon. Pero one night, diri na ta. Muna na akong gingon. One night, nakalimtan niya ang iyang phone sa balay. Tuana, ng mga cellphone. Nalay mo. Kana kaning mga anigyan ka na. Kana, messenger, no? Ulit ko video call. Tapos, video call. medyo nasako, manawag pag yun. Ana pa rin. Ana pa man ako. Ana, daghan na rin kayo nag-message. Tapos naglagot man, nanawag na yun. Samsung. Cellular number na gamit. Karon. Nakabasa ko sa mga mensahe. Gikan sa nagkalain-lain nga mga batanong babae. Grabe kayo akong gibati. Ang ilang mga mensahe, mga malaw. Ay! Di ko mo to i-kuan daw i-send daw sa ako kanan be. Mga malaw ay mga lagum. Mga madug-umon nga kalangitan. Mga medyo bushy. Mga intertropical convergence zone ka na. Medyo mga gabasa.
Why? Ginoo ko. Mga malaway nga mga pamulong sama sa tilap. Exact. Sama sa bulikat. Uy. So, may mga malaway nga one-word herb. Squirtle. Social. Napag yung mga pictures o mga lain-laing babayi nga mga atabay. Kung siya daw yung edad 34 kanina pa ni sa mga kuan, mga 20, 21, 22, 23. Grabe kayo akong gibati, devastated kayo ko. Oh, grabe ang devastated. Naabot sa punto nga nasuko ko og maayo halos nakapatay ko niya. Huy. O ba? Wala na par? Ano to nagbulag galing mo dahil? Nasapnan mo siya dahil, no? O gakulatahon ka, no? Wala, oy. Wala ka nang toxic na relationship mo. Bulag-balik na. Yes. Nasapnan mo siya ang pinaka-ending yun. So may pinaka-finale lugar. So may pinaka-finale. Ang pinaka-finale yun adto kay ka ng grabe mong away. Katungod lang kay sa kuan, sa hugason sa plato. Very soon. Wala Charlie. toxic na hiti kayo ang among relasyon adto. Padlungon maguto siya, nen barkadista ba? Walay sumbagay dili nga na ang ending. Sumbagay kulating. Wala man pod noon. Mga medyo layog lang pero walay mga bugs, walay nga na. Ang hugason dito. Grabe di mong pahid-pahid sa hugason. May pa ng hugason kay mong ginapahid-pahid pero ako wala gyud ko na napairan. So naabot sa punto nga nasuko kong maayo halos nakapatay ko niya. Human ato ni Bia. Napatay niya? Wala na napatay. Halos napatay. Halos lang. Naman sa kutsilyo ang nanaw. Dili. Nabilin lang ang tiil, guys. Nabilin lang ang tiil. Nakalakaw pa siya. Nakalakaw pa siya isa katil. Human ato ni Bia siya sa balay. After a week, I found myself missing him. Dito na lagi. I found myself missing him. Gusto ko nga mubalik siya. Bisan pa sa tanan niyang binuhatan. Pero naglibog ko, Counselor Bernie, is it still okay nga gusto ko nga makigbalik niya? Nangayo ko og tambag, kay love na ko siya. Kani laging word lagi nga. Kay love lagi. Pero dili ko sure kung sakto pa ba nga magpabilin sa ingon ani nga relasyon. Daghang salamat sa imong panahon o ginaot nga matabangan ko nimo. Sincerely, Rebecca. PS, namoy tupad diha. Huy! Napapanahon. Pasaylo agi kay dire kita nagansi basta wala na tay partido. Wala na tay appeal sa tupad. Wala na siya. Pero Rebecca, pangitaan takaog pamaagi asa ka nga barangay. Kung District 1, akong bahala sa iyo. Atong advice kang Rebecca. Gikulata, chickboy ang lalaki, nasapnan, balik-balik. Pero karon gimingaw na sad. O gusto na sad nga mo sulod mo ba? Oh my God. Thank you. Oras na to dire, alas 9:32 na. And moto, balikan nato na itong gipangisigutan dire. Si Rebecca. Ang letter sender nga si Rebecca, 34 years old, napulo katuig ng minyo. Tapos dagan na higayon na wala may gisulti na ba anak. Pero dagay pag mo yung ang relasyon roller coaster, siya ni dagan ups and downs, di ba? So mo na yung pasabot siguro nga dagan higayon nga nakita nako nga na siya lain nga babae. So mo siguro niyang giingon nga away bati siguro ni sila. Dagan higayon nga nakita nako nga na siya lain babae. Pero tungod kay love kay nako siya permi nako siya gipasaylo.
Gatuo ko na nag-change na gid siya. Kung nagsaling na ko nga okay na mi karon. Pero sa kagabi o sa kaadlaw, agoy, na nag-message. Ayun. Ayan, patay. So, ang resulta, nakita nga naaday. So, Dili ka nidang. nakita, tapos di lang isa ka babae, daghan mga batanong babae. Mga malaw-ay pag yun. Ang mga nakita. So, mean to say, i-forward sa ako, be. I-forward sa ako para magkatan yun na mo nga. kung malaw-ay pag yun, amoy ko lang level sa pagkamalaw-ay, ha? So, sayang kalagot, hapit niya napatay, o siyempre lagot man, so nibiya sa balay ang mga lalaki. Problema, after usa ka semana, agay, gimingaw mga higala. Typical Pilipino, kay baka na usay ka ng bana gisumbong, tapos na priso. Ang ending kay siya po yung nagbitbit sa pamahaw sa iyang. Well, ako, it kind of sounds really joker ba nga. Yeah, di ba? Murag tanga atong tanaw, no? Pero actually, that's something beautiful para sa ako. Something beautiful. Yeah, there's something beautiful kay nakita nako ang usa ka tawo nga giwala niya iyang kuan sa iyang self, but iyang gipatigbabaw ang love. Ang love manggod kay mo bitaw na imong gibutangan sa kung sa dambana pa nagiingon biya gyud na for better or for worse. Worse naman ang imong bana karon. Iya pagyapong dala ang iya sa mga ako gining bana, ako man gining atimanon. It's something beautiful para sa ako. But dako kayo nga sampot. Moto akong gingon sa relationship ni Sam, it was already toxic. Ngano, when ka makaingon bay nga kanang tama na? Namang mga kaila bay nga kanang ang ilang mga partner tungod kay gina-forgive lang, okay na sad. Ano ito? Nasa mga lalaki sad nga, wag ka ba? Okay naman lang iyang asawa din. Balik na po lang iyang pagkakatula na ba? When ka makasulti nga enough na ni? I'm sure Sam nga gusto pa niya makipagbalik sa imo, no? Katong that time nga nag-away mo, gusto pa ba ni attempt pa ba siya nga gusto makipagbalik sa imo? Wala na gid diretso. Yeah. Pero anong naingon naman gid ka nga, it isn't. Dili na ko happy. Every time mo call siya sa ko is kanang permira ko galagot, kanang wala na ko'y peace of mind. Wala pa say nagpuli ato sa iyang heart sa imo ha, wala pa sa. Kadto nga panahon wala pa. So talagang na or ba lagi siya gibuhat gyud nga grabe gyud nga basi na trauma sad ka. Wala sa gipakaon sa imo ang plato. Si Bako, wala. Wala ka na trauma, dili tungod sa trauma. Dili ako happy sa relationship kay ang sala manggod kay balik-balik ba occurring. Ang kuan bitaw wala change siya. So balik-balik ra ang sala. So munang ikapila na kato nga balik-balik sa imong pananaw na ihap pa nimo? Mga pila to ka kuan Sam, nga balik-balik. Mga pila to sa countless. Ha? Countless. Yun na. So kano sa man? So go back to the question nga. So kano sa man ka nag-ingon nga wala na? Dili na gyud na siya maihap. Kanang ako na gini-give up kanang dili na gyud. Kano sa gani ka nakaingon nga ni give up ka? Like unsa i-barometer nimo nga give up nako? Kaysa una mo sorry raman siya sa imo ha. Dili man good kanang sa kwapod nga part kay since dili na man good ko happy. So ako na nag-take step nga let's stop this para dili na ka magsigig hunahuna sa ko para dili ka lang luoy na magud siya paminawon manggod nga sige lang gyapon siya reach out ako niya ako dili na. So ako na gini ko nga panahon na sigurong gyud nga diri nga imo na sang self imo naon buhatan na yung sa imong gusto dira kay since di mi po ka patuog gyapon sa ko ako siyang gi let go gyud. Kaya para din na siya magsigihon una sa kuha. Teka muna. Pwede ba Erp nga is it acceptable nga dawaton gyapon nimo siya tungod kay love nimo siya? Balag ikaw grabe na ang sacrifice. Enough pa na? Okay pa na?
ang imo magong love is not because ang imo magong love diya man gud nimo mapakita kung unsa ka nimo siya ka-love ba. Ang imong pag-forgive sa iya diya makita kung unsa nimo siya ka-love. Now, kung pangutanon nato siya sa pikas nga dito kung love ba gyapon kaniya, then why aren't you kanang nganong dili man ka gausab or kanang gausab ka pero dapat makita na ko nga you're willing, you're kuan ana, di ba? Nganong kung love ko nimo nganong di man ka maningkamot pud diha, nganong imo ra mang ibaliwala ang akong ginaingon kay partner niya. So kung dili na gani na siya mabalik sa imo, dili na mabalik ma-reciprocate sa katong tao nga nag-sacrifice, nga di ba? Bisan pag kuan gyatod pagyapon, pagyapog lunch. Pero dili na siya mabalik siya in a way. Bisag pila na ka gihulat, pila na ka long time na niyang gi-patient iyang self, naagi hangganan gid gyapon. Okay. So naa siya, depende na sa tao kay nay ubang tao makatolerate, nay ubang tao nga murag gamay ra kastanan matrigger na how about the reason na mag-hold on ko para sa among mga anak? Would you guys accept that? Ibutang na to ba kani si Rebecca inyong isuon. Tapos niingon siya sa inyo nga pagpangutanan nimo nga unsa man nimong gibati unsa man ka dugay naman di ka gibinuangan dami lang siya nag-hold on lang ko tungod sa among mga anak. Unsa inyong advice ana? Ako ikasa Sam sige. For me dili for me dili gyud as in dili gyud. So ika-advise ano mo gyud siya kanang okay ra gyud kayo nga di ba naman pud na karon nga kanang both na lang mo mag-support sa bata ana na lang kay for me man good kung magdako man gud ang bata din mao ra gyud apon niya makagisnan which is a unhealthy environment for the bata di ba so pangit pud ang iyang kadakan ni ngana so ang mahitabo din ana ang iyahang treatment sa iyahang dad lugar magmalain na kanang basig ma-disrespect baka niya iyahang dad kay lain man pud kining mga madlong ta sa atong mga anak kunya kita kay dako pud tang sa lawayon di ba so muna siya for me dili siya good idea. So lisod irason nga mag-hold on sa anak ikaw or lisod kaayo as in ako in the first place kita tanan nga mga magminyo dapat kabalot taon say role sa anak o role nato pud sa atong asawa. Kumbaga, ang kaminyoon man good wala pa yung mga anak, nagsugod mo nga dapat kamo ang mag-partner. Dili mag-come between gyud dapat ang anak. So whether imong ipabalik ang inyong love tungod sa mga bata, it's not a good idea actually. And it's not also a good idea nga love kay ninyo ang sa din, na din mas dako pa inyong love sa inyong anak. I think it's not a good idea because inyong mga anak mga wala na siya, manghawa na siya dito, inyo na sila, mawala na sila sa inyong life. But ang inyong friendship, ang inyong duha nga banding mo gyud dapat inyong i-nurture number one. Pangutanon ta mo balik anak ko na mo yung mga kaugaling yung mga anak ha. Karon may kay mo manulti ha kay wala pa mo yung mga anak ha. Dali ra kanyo na isulti nga kuan. But you know, at the end of the day, mo lagi na una kani ako na realize in front of me right now is my handsome eldest son. Handsome, beautiful person. Na-realize na ko Erp nga kay lately naman ako nakita po sa online o sa TikTok kanang dili lagi daw dapat bana asawa ang tunga anak. Kay sa una bana asawa man na, di ba? Tapos pag nay anak, ato din sila gibutang sa center. Mo nang pag mukali siya daw na imong mga anak, mahimo na mong stranger ba nag-asawa. Kay murag na. Lately lang ako na-realize, kanya ko mga anak ba mabot yun sa point ba nga mag-college ni sila ba? Nanagin sila own life ba? Kaya pareho man yung naitabo sa mga sa akong pamilya. At the end of the day, kami yun, labi na kami mga laki, nanagin may own family ba? Nga, mag-focus kami sa mong family. Mutan na ko sa kung mamagpapanaw, magkayang ko ba nga mabiyaan na gede ka ba? Ang ending di kamo gede mabilin ba? So kami nilingling, same story karon bi. Kabalo ka, we should stick together. Kaya at the end of the day, pag mawal atong mga anak, nanay own mga family, we will end up nga kita ra gyud gihapon duha. Ana bitaw?
So now, go back to that question nga. Kay most of the time, mo gini ang Filipino culture. Naiuban, labi na ang mga asawa, ilang isacrifice sa ilang own happiness. Kaya di sila gusto daw nga ang ilang anak makita nila. For example, kung mo decide ang bana nga muhawa, di daw nila gusto makita ilang mga anak nga walay papa. Kaya may anak ba? Puno sometimes sila, hold on na lang nga nahadya perminti ang ilahang kuan. Ilang bana, bahalag sila, dili na sila happy, toxic na sila. Kaya para lang lugar nga napagyapon intact. Which kung ako ni igsuon si kuan Rebecca, mayon yung gihapon ko nga, you deserve to be happy. Exactly. You deserve nga magkaroon ng, kung wala manggaling ka partner, siguro in another way, dapat happy ka ani nga life. Diba Sam? Kailangan mo nang, sige balik-balik ka Sam. So, kailangan ma-happy ra po di gihapon si Sam mga igala. Bahalag wala siya love life karon. Because she's happy sa uban yung mga friends or sa iyang mga family nga na ba. So, Rebecca, like, kapilang may balik-balik diri, we cannot speak for yourself lagi. May bulagin na kay wala siya hinungdan, gipasakitan lang. Again, wala, dili man kami ang nagdala sa imong gibati. Kana imong giingon nga love, lugar. Pero, dito lagi may maingon nga, mura ba og, para lagi po na sa utang sa bangko ba? Nagi-perminti sili nga ang imong loan, sir, kuto ba yun sa 1 million. May galing kinebot to 1 million, usahay, narata sa 300,000. So siguro, niabot na ka sa ceiling nga, pero di na ni maayos had, nga mura, wala na, di ba? Sakit man, pero that's part of the process. Di na lalimbay, kanang nga nabito ka nang you feel like alone. Tausay pag ang problema pag sa uban bay, wala sila yung mapahungawan. Tapos kung magpahungaw sila sa parents, may o tanawa si, mo na akong gingon, mo na. Sugnuran pag ilamaw na, di ba? Gino na taka ka, laki mato ka sa mga friend, o di ba girl, di ba? Ginanta ka, mo na girl, tanga pa girl. Puno na niya paita, mo pa ako mga friends akong kaistorya, mo pa yung mudag ko sa kuha. Wala na yung problema. So, again, for me, Rebecca, kung niabot na ka sa ceiling, niabot na ka sa kuan, no need na to, kuan pa. Hold on. Kaya naman, in fairness po karon ba, compared lugar sa 90s, dagan naman kayo mga strong single woman ba, compared sa 90s ha. Sa unang panahon yun, murag grabe maginay, murag ikaulaw, magin naman ang uban, dagan kayo mo deny, nga na anak, na uban, grabe mo deny nga single mom sila, ana ba. Karon ako I don't know lang ha, basta karon sa mga generation karon or even katong mga 10 years ago, wala naman, strong naman kaya ang mga single woman karon, mga single mom. Proud naman kayo sila. Actually, ga-excel pa galing silang maayos sa mga businesses like sales. Yeah, pero ingani magud akong concern ba kung ato mo nang i-normalize nga okay na nang ingana, which is maayo kayo maningkamot sila, okay kay na because nahitabo na and they have to deal with the consequences lugar o maayo man na siya, okay kay na siya, hard work ana. But kung ato generally kung tan-aw na to na unya gina-normalize na nato ng okay ra man na sila, okay ra man na ang lalaki mismo nga kuan tan-aw sa mga babae munang burosan na nako ni ako ra na siyang sistentuhan dayon di lang ko mapakasal. So ingana na ginormalize na nato nga dali ra kaayo na sila kuanon, anakan, dayon ato ra magtrabaho ra ko dani din kuan para kapoy dili kuan, pero actually ang the real reason bitaw is selfishness, ang atong pagka-selfish ba. Dili nato makita nga ni involved ani nga tao na apektuhan nato iyang life, and then ang atong humanday mo nang dili ta mapakasal kay lisod ang mapakasal basin daghan kay mo gasto ana, tapos kuan pag gyud kanang napog kay mga responsibilities ana sa iyang family, sa ikaw ana daghan kaayo mo nang manormalize na lang ang kanang ingana ba ang engagement of relationship dayon anakan ra dayon mingon na din ta nga daghan mangyapon kaayo ingana okay ra mangyapon sila, okay ra, so na okay na hinon tanan. Di na lang ta magkuan na ni. Sabi nga ni Cassandra, IQ pod sa girl, nganong mi enter. Ay, baka okay naman ilang relationship at first. Maybe. Kaniya ako gi-challenge na ko ang tanan mga lalaki ani kay always gid ta
always gid ta mga boys, daghan gid ta mga pagkukulang in a way nga nawala na ang atong sa una nga mga lalaki nga murag gid siya gid ang mulid, sa una nga lalaki nga murag gid maghatag og example, nawala na, which is gaka-deteriorate na, gagkakuan na mga okay ra ang ingani nga lalaki nga daghan partners, murag na okay na, murag ato nang ginorm sa society ba. Lagi ba? Okay gid ba? Kailangan kanang mga lalaki karon yun nga basta dili ka lalaki kung di ka mo inom, kanang may nga na ba? Ha? Asa murag suma sa tong former president, di ba? Mm-mm. Okay na gid kayo nga kuan. Lagan ko chicks. Murag na murag nahimo para tong idol. Murag nga na ba? Well, sa ato di naman na ikaila sa ato pagka DJ Earp dagan gid ta mga ingana po, di ba? So that means murag nahitabo na mga yan na murag apil pug kuan ang ginaingon nila, murag naigo pud ta na lugar kumbaga. Tama. Pero kita mga listeners mga lalaki kanus pa man na siya mausab nga actually kung naa lang gyud lalaki pila ka grupo nga lalaki nga moingon nga ang macho karon mo tubag gyud sa responsibilidad. Kung makaburos ka balag dili nimo love, imong i-try nga ma-love gyud na nimo kay imo gyud nang panagutan ang bata tapos maghimo mo lain nga family, ikaw mag-lead sa family. Kung naa palay grupo ana nga party list or partido ni Bernie B. Feeling nako kay tayo makaon na nga ma-change ang world. I think daghan kayo mga babae malipay ana lagi no. Sige lang, anaki lang ninyo pero panaguti mi ha. Marami ingana marag okay na dayon ba nga okay na sa mga lalaki safe sila sa mga mga babae ma-feel nila nga safe sila kung naay certain gentleman nga marag mag-pursue sa ila kay kabaluta nga kung maanakan lang sila, okay ra sila, protected sila. Pero kabalo ka mo ba ng attitude sa mga kuan ba first world country na ba? Actually. Nga. Kanang may ngani na, normal na ba? Sa mga lalaki nga ang divorce, murag wala lang. Balik na sa taning topic nga divorce ba? And anything nga ngani ba, no? Na pwede ra, tapos magbulag, masapnan, okay na. Exactly wala na courtship. Ang courtship sometimes, gishorten na. Yeah, exactly why nga nang mga Amerikano na nang katong passport sa to passport. Tubitang mga ni ang mga Amerikano mo ani ang mga kuan kay mula na sila sa mga Asian nga mga girls. Mas ganahan sila. Passport buddies, passport boys, basta nga na. Di ko familiar. Murag movement na siya movement na siya sa mga lalaki nga nag-urge sila sa uy bay, apil na mo sa passport boys kay kanang ni anhimida ni sa Thailand kita mig buutan kaayo nga kuan family oriented nga babae ana. Exactly because ang mga babae pud dito very empowered, very kuan kanang dominant kay sa mga lalaki, murag muliman gid og kwarta ana ba. So nakita pud nila ang Pilipina, kita niya ang mga Asian nga murag lahi nga klase nga babae, which is gusto ba ta mga lalaki, mga Pinoy nga mawala ang atong mga Pinay nga mga the best nga kwaon lang sa mga Amerikano nga mas dato pa sa ato, mas gwapo pa gyud, mas dako pa gyud sa ato. Yeah. Dapat ato nang iangat ang atong unsa pagka Pinoy kung unsa gyud ta. Tama. Mo nang ako sad sa mga laki. Kung naminaw tong bana ni kuan. Kanang usahay ba kanang pwede naman lang kamuton na ninyo, God. Kasi kana lagi mga urge sa nga kon ba kamutan na lang na ninyo bi pag kabalo ka pag pugsit ana wala na lami dayon murag na dayon tang. Kasi basin dig ma-workout nila together kung unsa dito mga ilang mga kagustuhan when it comes to the bed thing o no. Diba? Kung gusto sila mag-explore, magsabot, teamwork, manggod ang relasyon mo, nang sinasabi ko talaga sa iyo. Kabalo ka, Brad, nakoy kaila. Mo gyapon Brad iyang problema sa iyang bana. Ang iyang problema po, sa iyang bana ba'y medyo older sa iya. Tapos siyempre, bata-bata pa man ang girl. So, nasa yung mga urge. Nasa yung mga own needs. So, mga kuan lugar, murag kinky pa. Kinky ang babae. So, excitement. Ang bana ba, maingon na siya ba, nga di na tagingana, yung mga idaran naman ta. Ang ilang anak kay... Rare case, pud niha, rare case. Ilang anak kay Kwanman. Mo lagi, so, medyo, ay mo ba, tigulang na data. Ayan ang mga anak ito. Ano ba?
Tayo nga naging po ng story, Brad, nasapon yapon. Si babae. Si lalaki. Di ba? Nag-iyon siya nga, dili taga itiniguan. Pag pagkita niya dito sa, nasapon yapon niya nga, uy, na may chika bombs yapon, naunsa. Ay, halorong. Sayang yung mga, Yeah. ako magilty ko, Brad, di ko gusto magpasalita lang tapos. Kaya umanta kabalo, bata, umanta. Pero as of right now, sa itong pag-storya, kaya basing ko niya, as of right now, sa storya, bay, ako, I want to be honest, bay, when si Ella ni Gawas, gipangayo mo ginako na sa Ginoo nga, nananakoy, ang akong ika-third kay CS man si wife, tana babae. Pag abot yun ni Ella, bay, as in may 180 degrees, ay. Samot na karon nga nga dalaga na. Nakoy pinaka-eldest nga dalaga. Tapos nakoy youngest karon nga sayo na kayo na mukol na dalaga. Samot na ni mag-grade 7 na. Bay, ka na bang, as in, my God, magunahon ako ka mo mga laki ba nga, gakuan paghihapon ba? Akong ginahon na ba, that, love your ano bi? Sometimes magun-ani may tabo. Usahay, pag makakita galing kag medyo mas bag-o sa pananaw, mas gamay-gamay hawak, kung sa baka, or mas kuan. So, ang tendency din nimo mangita din kag burag dili maayo sa imong partner. May himon din nimong rason. Pero kung ang imong tumong og tinguha kay tambal ra sakit sa puson, kamuta ra galing. Paghumun gyud sa pugsit day, wala na gid na day. Bidli na na day, wa nay luod na, wa nay nada. True lalo. Sinasabi ko talaga sa iyo, Master Po. Sinasabi ko talaga, no? Wala ko na malinis karong, but right now as we speak, karong orasa na yun, Brad, matay. And I tell you right now, karon na mas grade 12 na misang asawa, mas samot paminuon mi nga. Uy! Mao ba, mami? Palihog ko confirm, ani? Magluto tagbiko kay pilit kay day. Let's explore. Ano ba yung hanap itong anak? Oh my God. Ingani ha. Okay ra gyud kay na siyang moingon ta nga ayaw pagsalita ng tapos. I think it's not a good prinsipyo nga di ta magsalita ng tapos. Everything nga gusto nato i-achieve sa future ato ginangingon manifest in your mouth kay i-action na din na sunod ana. Gikan sa una ingnon ta nga maayo gyud ta nga lalaki, maayo ta nga papa, maayo gyud ta nga kuan, mas maayo responsible ko pohon ako nang mag-carry ang anana. Istorya nato na kay ang sunod anang istorya gikan sa una sunod ang istorya si sunod buhat. Dito din ma-manifest. Bahalag mapugos ka, bahalag pugson gyud mo himself kay niingon na ra ba ko. That's one thing. Kaysa dili nimo iingon. Kung dili nimo iingon nga ako dapat buutan ko nga lalaki Master Poppy ko pero wala to pass na to bay siya. Ay pagsalita nang tapos diya kay pag-abot og 50 siya. Di maningkamot ko na kuan kay I know I will fall kay dili ko reliable nga tao na agid tay mga temptation to unahan pero ako nang i-claim ba? I-claim na nako sa akong self dapat ingani ko. Which is ingana po akong gibuhat nga di ko gainom mo nang dili ko lahi ko nga lalaki sa una pa ingko nga kung mag-uyab ko siktuan ra gid ko nya before kuan ko maka single ra ko mingon jud gyapon ko nga kanang mag-single man ko this is the time nga magkuan ko maghalubilo ko sa tanan kinsa mga gwapa da ganahan ako di akong ihalubilo pero pag maloyal ako akong gibutan sa akong mind akong gistorya gyud na akong gina-istorya sa mga tao ana dagang kay dili mo tuo nga pag na koy uyab maloyal gyud ko lahi ra gyud ko so na tinuod gyud siya kay murag buhat na lang gyud din nay mga temptation na nga pwede gud nga i-break God pero tungod kay nastorya na ako murag magilty ko sa akong self nastorya ra ba na ako gining kan panindigan so it helps it helps dagan it helps dagan sa S-ring di mo upo basta mga laki kamutaran ninyo na or please si Sam na lang yung pahungaw yo. Hi tamot kung to end this, Sam, kung ikaw ang igsuon ni Rebecca, kailangan pa ba siya magbalik or na? Dili na.
Ako yung may ingon sa iya dili na. Og na problema ka sa pagkuan sa imong anak na ako sinasabi ko talaga sa iyo kumuton ko man dagway nimo karon. Naulit ko sa imo ka. Musugot ka na lang magbunugon ka dira disrespect ka pagpuyo. Pagkuan mo lugay na dakan sa imong anak nga environment ay na lang Ginoo ko magpitag malinawon. Asara na. Magsolisita kang Bernie Pernie. Ang sorry problema. Divert your attention to other things that are more important. Actually. So sa tanan mga kuan, girls nga na, ayun na lang pursat nga pasagdayin yung mga kaugalingon. I mean, True. Nagi limit. I mean, wala na, tama na. Ay na mo pagkuan pag kanina, mo rason pa yun ba? Pero like again, akong utrohon po, sayon ra kay it's easier said than done. True. Dali ra kay pagsulti kay kami wa may gibati, pero kung napagyapon yung gibati na bantay mag-send na po kag letter ha. Thank you. Sam, thank you Sam for your time. Thank you so much. Thank you so much for having me. Kabalo ko nga na iro ang ako internet. Kabalo ko nga na birthday ka. Wala na nang lakaw na silang tanan. Lakaw na kay ang iyang expect or ganina ra alas 9 mahuman na siya pero wala man di pa paman man alas 10. Sabok ko yung problema. Ang ako lang yung internet akong gagawin. Mamawi ko next week. Pagdoble og panty og bra mga sis. Huy! Daghang salamat Cassandra. Salamat sa inyong pag-uban-uban. Sa mga namina sa Radyo Lampornas, daghang salamat. Daghang salamat sa Master Poppy, kini si Bernie Bitok-Bitok. See you tomorrow para sa lang edisyon sa Bernie Bitoks. Bye! All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me why'd you have to go? 'Cause this pain of